matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pitsa 19 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang muatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Iligan, pilot area sa Region 10 sa ikatulong nationwide simultaneous earthquake drill. Paghimo sa Iligan City Technical Education and Skills Development Council gidaig sa TISDA. Sa kauluhan, balaod nung pagtaas sa budget sa Office of the Vice President nagtumong nga maserbisyuhan ang 1.14 milyong mga Pilipino sa 2025. Gitapyas nga natulog nga pundo sa PhilHealth dili makaapekto sa benepisyo sa mga miyembro niini. Philippine National Police Chief Marbil gitahasan ng mga kapulisan nga moresponde sa 911 emergency call sulod sa 3 ka minuto. Balita sa gawa sa nasod, Trump ug Harris moatubang sa pinakaunang debate karong Setyembre 10. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Ministry of Religion sa Indonesia ipasayon ang pagkuha og permit alang sa mga kasimbahanan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, napili ang Iligan City isip pilot area dinhi sa Region 10 sa nationwide simultaneous earthquake drill sa Setyembre 14 ning tuiga. Alayo nini gipahigayon sa nakalabayng adlaw sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ICDRRMO ang koordinasyon meeting sa mga ahensya ug buhatan nga mo partisipar sa drill sa Plaza Barangay Poblasyon. Ang ceremonial site gipangandaman sa ICDRRMO o mga ahensya ang mga senaryo sama sa vehicular extinction, mass casualty, collapse sa structure, high angle rescue o water research and rescue. Apan sumala pa ni Armin Aloro, ang head sa ICDRRMO, posibleng adunay laing senaryo pa nga ihatag sa Office of the Civil Defense atol sa drill. Tumong sa drill nga masusi ang kahibalo sa mga sibilyan sa buhaton kung adunay linog. Ingon man masukod ang kahanas sa kaandam sa kahanas sa ICDRMO o mga ahensya sa pagresponde og lain-laing insidente nga epekto sa kusog nga linog. Makatabang usab ang nationwide simultaneous earthquake drill sa pagtino unsa ang mga programa og palisiya nga adunay kalabutan sa pagpangandam sa kalamidad ngang haom nga ipatuman sa Iligan. Mo partisipar sa NSAD ang Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Red Cross, Philippine Army, 403rd Engineering Battalion, City Engineers Office, Bureau of Fire Protection, City Health Office, ICTPMO, CDOHO, Motorpol, ICCET, Barangay Poblasyon o City Information Office. Gilaw man usab ang partisipasyon sa mga establishmento palibot sa ceremonial site.
Giday ni Technical Education and Skills Development Authority Region 10, Regional Director Rafael Abrugar Disikan, ang gihimo nga Iligan City Technical Education and Skills Development Council. Pinakauna kini sa tibok nasod nga pagsuporta sa skills development. Nahimo ang council sa paningkamot ni Mayor Frederick Siao. Sumala pa usab ni Abrugar target sa matag TISDA graduate nga makatrabaho og ang ICT ESD Council magsiguro nga ang tanang training programs dinhi naka-align sa prioridad nga skill sa syudad. Gidugang pa niya nga lauman nga mutaas ang employment rate o dili masayang ang kwarta sa katawhan sa pagsiguro nga ang mga training mo resulta sa panarbaho. Una nang gipadayag ni Mayor Frederick Siao nga usa ka kadaugan kini alang sa Iligan nga makahatag kon maghatag og daghang oportunidad og mas hayag nga kaugmaon sa mga lumulupyo sa Iligan. Si Mayor Siao ang unang mayor nga gibisita sa TISDA Regional Director sa iyang pagsugod sa katungdanan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gula sa pamantalaan karong adlaw. Target sa Office of the Vice President ang kinatibuk ang 1,139,244 ka mga beneficiaries sa flagship program niini ilalom sa balaunong 2.37 bilyones pesos nga budget sa tuig 2025. Sa naasing proposed budget anaa sa 87.98% niini ang mopaingon sa mga programa o proyekto sa Office of the Vice President samtang ang 2.2% ang mopaingon sa personal services, equipment o sakyanan. Sumala pa sa Office of the Vice President, tumong nilang mas mapalapdan pa ang paghatod og mga serbisyo gikan sa lain-laing programa sa buhatan sa mas daghan pang Pilipino sa Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang budget hearing sa Office of the Vice President una nang naka-schedule niadtong Huwebes, Agosto 15 sa House of Committee on Appropriations apan gioktaba kini ngadto sa Agosto 27 sa hangyo sa Office of the Vice President. Samtang karong tuiga walay gisugyot nga alokasyon alang sa confidential o intelligence funds ang Office of the Vice President sa budget ini. Mainumduman nga ang gisugyot nga confidential intelligence fund sa ilalom sa budget sa Office of the Vice President alang sa 2024 ang nahimong usa ka punto sa panaglalis kalabot sa paggasto sa Office of the Vice President sa 125 milyones pesos ni adtong Disyembre 2023. Giklaro sa Department of Finance nga dili makaapekto sa benepisaryo kon sa benepisyo sa mga miyembro sa Philippine Health Insurance Corporation bisan nga gamiton sa gobyerno ang gitapyas nga natulog nga pundo niini o sa planong palapdan pa ang ilang benepisyo karong tuiga. Sumala pa kang Finance Secretary Ral Proyecto pinasubay sa prinsipyong medikal nga first do, no harm. Ang paggamit sa sleeping fund sa PhilHealth ang dili kini makaapekto sa benepisyo sa mga miyembro sa PhilHealth. Dugang pasakalihim sa midakong kita o padayon nga mga subsidiya sa gobyerno ang PhilHealth mao ang adunay labaw pa nga pondo aron masakop ang roll out sa mga bakong benepisyo sa state insurer alang niining tuiga. Gipatinaw ni Recto nga ang tunga nga trilyones pesos nga anaa sa kaban sa ahensya igo na kini nga mabayaran ang duha hangtod sa tulo ka tuig niining galastuhan. Gipunto niya na sa pagkatapos sa 2024 maabot sa 61 bilyones pesos ang net income sa PhilHealth. Gibulgar pa sa kalihim nga ang 20 bilyones pesos nga sobrang pundo sa PhilHealth nga unang gibalhin ang gigamit aron masakop ang mga health emergency allowance sa mga health workers o frontliners.
Gitahasan ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbel ang tanang mga police units nga moresponde sa 911 emergency call sulod sa 3 lang ka minuto. Gipadayag kini ni Marbel kagahapon Domingo isip kabahin sa sumala pay pagpaningkamot sa Philippine National Police nga hingusgan pa ang kaluwasan sa publiko ug siguroon nga marespondihan gilayon ang mga taong anaa sa peligro nga kahimtang. Sumala pa kang Marbel ang ngayon lamang nga ang kada Pilipino mao ang masilbihan sa kapulisan sa unsa man ang ilahang lokasyon. Dugang pa niya ang revitalized 911 hotline ang dili lamang usa ka technological improvement, kini mao ang usa ka mahinungdanong kabahin sa ilahang misyon nga himuong luwas og suportado sa Philippine National Police ang kada komunidad. Sa bagong sistema gihatagan og katinawan ni Marbel ang importansya sa kaandam sa Philippine National Police sa pagtubag sa emergency. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nag-uyon si Republican Presidential nominee Donald Trump o Democrat Presidential nominee Kamala Harris nga moatubang sa pinakaunang national debate karong Setyembre 10 ning tuiga 2024. Ga-anunsyo ni Trump nga andam siya nga atubangon si Harris sa pipila ka mga debate sa umaabot, samtang andam usab si Harris nga atubangon si Trump alang sa pakigdebate gawas lamang sa Fox News. Gikataho sa mga poll result nga dikit ang lumba sa presidential election tali kang Trump o Kamala Harris. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gianunsyo sa Ministry of Religion sa nasod sa Indonesia nga ipasayon ini ang proseso sa pagkuha og mga permit alang sa kasimbahanan. Gikan sa duha ka permit ang nga pangayoon, usa na lang ang kinahanglanon nga pangayoon sa mga Kristohanon nga adunay tinguha nga makatukod og simbahan. Nataho nga ang permit ang ginahatag sa Interfaith Harmony Forum mao ang rason nganong maabot sa dekada ang paghulat sa mga Kristohanon nga makatukod og simbahan. Tungod dinhi, ilhon kon lihok ko na sa gobyerno ang pagtangtang sa balaod nga gikinahanglang mangayo ang mga Kristohanon og permit gikan sa Interfaith Harmony Forum. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging ang bagyo, ang tropical storm nga Dindo, sumala pas pag-asa base sa available data ipagawas karubutaga kaganihang alas 3 kadlawon, nasigpatan kini nga ania mahimutang sa gilayong 635 kilometros sa amihanang silakang bahin sa Itbayat, Batanes, nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 65 kilometros matag oras nga adunay pagkusukuso niini nga 80 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras. Apan ang nasod padayong makapiktar ang hanging habagat sa extreme northern Luzon, ang Batanes o Babuyan Island, ang makasinati og madagumon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pagulan, epekto kini sa hanging habagat. Samtang ang Metro Manila o ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon, ilabi na ang Mindanao, ang makasinati gihapon og madagumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 27 ug ang kainiton musangkos sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:43 ug mosahop unya sa alas 6:16 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon mayong buntag
Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.